gatudlo kanato mahitungod sa ikaunom nga sugo, thou shalt not commit adultery. Dinhi sa atong gibasa nga ebanghelyo mahitungod sa pagpanapaw. Kini nga sugo mahitungod sa pagpanapaw nagatudlo kanato sa kinatibuk-an nga pagka ingno nato sexuality, human sexuality, ug mitumbok diha sa dautan nga buhat sa pagpanapaw ug giingon nato usab ang divorce. Si Jesus naghisgot ni ini nga problema, labi na sa practice karon. Dili lamang sa Pilipinas, kung dili kinatibuk-an sa kadaghanan nga mga nasod sa kalibutan. Hinuon dinhi sa Pilipinas, wala pa tay divorce, apan daghan ang mga nagbuwag nga mag-asawa sa magkalain-lain nga mga rason. Mao kini nga gihisgutan karon sa Ginoo tungod sa diborsyo o ang pagpangasawa usab. Giingon nato nga live-in partner, kay dili man pwede makasal kung minyo na ka. So live-in partner, nag-asawa pag-usab. Ato makita sa atong katilingban karon nga kini nga problema dako kaayo ang epekto sa atong pamilya, sa mga magtiayon. Sa simbahan, gihisgutan nga kini nga kondisyon wala itugot. Ang giingon nato ang pag-asawa usab sa nagkabuwag, labi na kung sila gikasal, ug ang pagdawat ug komunyon. So importante nga dili lamang ang pagkasala ang gihisgutan, apil usab ang pagsantos sa kinabuhi. Ang atong Santo Papa, Pope Francis, diha sa iyang Apostolic Exhortation, Amoris Laetitia, numero 300, miingon, the priests have the duty to accompany the divorced and the remarriage in helping them to understand the situation according to the teaching of the Church. Useful to this is the examination of conscience, reflection, and repentance among them. Priest guides the faithful to an awareness of their situation before God. Conversation with the priest contributes to the transformation of a correct judgment in order to participate fully in the life of the Church. They are to be, meaning this couple, they are not to be disregarded. However, there is a grave danger of misunderstanding that any priest may grant exceptions, or some people may obtain sacramental privileges in exchange for favors. This is dangerous and might lead people to think that the Church maintain a double standard. So it is very clear dinhi sa atong Santo Papa nga ang pari mualalay ni ining mga tawhana aron sila mahibalik diha sa kinabuhi sa simbahan. Ang pari muhatag og panahon nga sila tambagan aron ang ilang kinabuhi mahiusa diha sa pagsantos, bisan lang kung gawas sila ni ining kasal
o nagbuwag sila, dilibot ingnon nga wala na sila'y panahon pagsantos sa ilang kinabuhi. That is why this apostolic exhortation helps us to give guidance towards divorced and remarried couple. However, at the same time, we should not talk of changes that will distort or obscure the beauty of marriage and the ugliness of adultery. We need to grow in love and wisdom to help people see their pursuit of holiness. The gospel gives us an eye-opener. It tells us that we will struggle with temptation to look lustfully and even gouging out an eye or cutting off an arm, if only not to sin and to be punished in hell. Because Jesus loves us, He tells us that we are better cutting ourselves from sin, no matter what the cost may be. Love of neighbor is not only doing fraternal correction, but also accompanying or doing good, and in the struggle against sin, we are to journey with love, patience, and mercy. Jesus did not condemn the woman caught in adultery, but told her to go and sin no more. Brothers and sisters, ang ikaunom nga sugo sa akong pangagpas, it encompasses other sexual abuse. Jesus is open to anyone willing to give himself to him, his sexuality. That is, those who are confused of their sexual orientation or identity. Those who urge and desires over sex which are uncontrollable and wish and such an undesirable sexual behavior, especially those who are engaged in cyber sex. Jesus opened his arms on the cross. He is there, ready to embrace those who are willing to go back to him. Please rise. Si Kristo miauhag kanato sa paghigugmaay sa usag-usa. Ipakita ta karon kanang maong gugma pinaagi sa matinud-anon natong pagampo. Labi na alang kanila nga nanginahanglan sa atong mga pangamuyo ug moingon kita. Ginoo sa gugma, pamatia kami tanan. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Nagbasa dito. Alang sa atong simbahan Katoliko, nga papadayunon kining magtudlo sa tanan, ilabi na gayud sa kasuguan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa atong panganggamahanan, nga ilang mapadayag sa husto nga pamaagi, subay sa balaod sa Dios, ang pagtuman sa balaudnon nga makiangayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa matagbanay, mapadayag unta ang kamahinungdanon sa kinabuhing makadiyos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang usab ni adtong pamilya nga wala magkahiusa, nga unta sila makaamgo sa kamahinungdanon sa ilang gipanumpaan sa sakramento sa kaminyoon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma, pamatia kami. Alang sa tanang nangamatay, labi na gayud kadtong wala kapangandam nga sila magmalipayon sa pag-atubang sa atong Ginoo.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa gugma pamatia kami. Nangamuyo kami Ginoo, patalinhugi sa langit nung kaluoy, ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglanon among buhaton, o lig-una kami sa pagpanuman niini. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord God of all creation. To your goodness we have this bread to offer, which earth has given, and human hands have made to become for us our bread of life. Ang kalibutan, kay gikan sa imong damang gihatagon, nadawat namo kining among ihaya. Ang palubing sa'yo ta, ginamasa kamot sa mga tao. Mahimo kini kalangon sa paladalang tanan Mga igsoon, magampo kita, aron kining ako o giniyong sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, tanawa nga mahigugmaon ang among mga alagad kanimo, dawata ang mga gasa nga among gihalad, ug tabangi kami pagtubo diha sa Kristohanong paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagawom sa tanan angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanan nga mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos, gayud ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya kalis, pasalamat kaniyang pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhayng kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo og alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas kalibutan nga nagtubos kanamo pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwasa kami. Aron paghandom sa kamatanog pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami dihas gugma uban ni Francisco among Santo Papa, Jan among obispo ug ang tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mga igsuon, magampo kita sa atong amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa ka sa mga langit pagdaigon, ang imong ngalan muabot unta kanamo, ang imong gingharian matuman, ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlawa, ug pasaylo ang among mga sala, ingon nga kami nagapasaylo sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, Ginoo aluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming loson sa tanang dautan, tagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya,
hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, kay usay ka nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan kamo ang gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Lord.
Magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal nga gugma, magpalikay unta kanamo sa sala, o magpahamutang kanamo diha sa dalan, nga magdalangan ha kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Naghang salamat kaninyong tanan sa pagsimba, pagkalawat, o sa mga intentions nga inyong gipaabot nga ri sa altar. God bless you always. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanin. Manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ninyo ang kalinaw pagigugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Ave Maria Purissima. Sin pecado concebida. San Pedro, San Pablo. Iampo Sa kami. ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kaninyong tanan.